Pipila ka oras na lang, sirha na ang mga polling precincts. Sayra nato ang uhing kalambuan sa Dakbayan sa Talisay. Pinaagi sa live report ni Femarie Dumabong. Fem? Yes, may hangtod ning mga oras sa taas-taas pagyudang linya sa mga tao nga gusto pang muapas sa pagbutar dinhi sa Talisay City Central School. Kining linya alang lang di sa duha ka clustered precinct sa Barangay Dumlog. Kinihuman nga ang ilang mga vote counting machines ang nagmalfunction sugod pa ganang alas 11 sa buntag. Matod ni Attorney Ana Flor Guhil, the election officer, nga ang mga VCM sa clustered precinct 37 ug sa 39 sa Barangay Dumlog ang di na mubasa sa og SD card. Hinungdan nga kinahanglan kining padala sa regional nga COMELEC IT Hub. Suggestion sa taga COMELEC sa mga botante nga pwede sila makabutar o makashade sa ilang balota, pero naglangkob na kini, pero ang maglangkob na sa electoral board ang mufeed sa mga balota nga to sa VCM. Anay uban sa mga botante nga moabot usab sa 229 ang nisugot kiniha, apan kadaghanan ang mas nipili nga magpaabot nga mapaayo ang VCM. Ilabi na nga mga first time voter kay gusto nila ma-experience ang tibuok proseso sa pagbutar. Rason nga nitaas gyud ang linya. Hinoon ganyang alas 4 sa hapon naabot ang duha ka mga napaayo nga mga VCM. Apan nasuta nga duha pa ka mga VCM sa laing barangay sa Biasong ug Salawan 1 ang gipadala ngadto sa IT Hub ug hangtod ron nagpaabot pa nga mapaayo kini. Mato ni Guhilde nga kun di gyud mapaayo laing option nila nga kun mahuman ng silingan nga clustered precinct hulman kini, hinungdan nga gipaabot nga lapas alas 7 sa gabi gyud ang pagpahigayon sa pagbutar alang sa mga duha ka barangay. Ning nabilin nga duha ka oras una pa sa alas 7 sa gabi ubay-ubay pa gihapon may ang mga nag-abot-abot nga mga gusto pang muapas nga mga botante ug gipaabot nga ang ubang mga clustered precinct hapit na sila mahuman ug mahimo nang makatransmit sa mga nakas nga mga votes ngadto sa canvassing area. Human nga nakonbina ganihang alauna sa hapon ang canvassing nga nahimutang sa People's Hall diha sud sa Talisay City Hall. Yes, may daghang salamat, Femarie Dumabong.